May gala kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pizza 18 na ni buwan sa Agosto ning tuiga 2022. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas, kini na usab ang inyong kabrad sa kahanginan KSR Nonoy B. Mudasig kaniyong tanan sa pagpabangon o mudasig kaniyong tanan sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang nga aron kita makahibaw niini, aron kita masayod unsay atong function nganong nabuhitan ning kalibutana. Atong daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan ta og lain nga kahigayunan, laing adlaw sa atong kinabuhi kay matag adlaw bag-ong kinabuhi. Muna nga kung nangandoy ta nga taasan pa sa Ginoo ang ato ang kinabuhi, tagaan pa og daghang mga adlaw samtang kita magpuyo ning kalibutan na ato pud siyang pasalamatan kay matag adlaw migala bagong kinabuhi man na. So may buntag sa aton tanan nga masukin tigpaminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni aton dakbayan. Sanglit ang dakbayan sa Iligan gilangkuban man sa 44 ka mga kabarangayan. So may buntag sa aton mga barangay officials 44 ka mga barangay kapitanes gatusan ka mga barangay kagawads nga ma-extend ang ilang termino hangtod sa 2023 kay ato pa ipahigayon sa Disyembre 2023 ang eleksyon sa barangay level. So may buntag ninyo dihan tanan o ginaot nga namo sa may pagpanikay-sikay tanan maginang sa Pinoyanan nga nagpractice na og bangon og sayo kay alang sa pagatiman sa nagsingabot pagatiman ba sa ilang mga kabataan sa nagsingabot nga pagsugod sa klase. Sa mga estudyante po, nag-practice ug bangon og sayo. Hala, good morning kaninyo diha sa mga magtutudlo, mga estudyante, mga kawanes sa mga pribado o mga pampublikong tungaan. Good morning kaniyong tanan. Kotob sa maabot atong Sibya o sa mga adunay koneksyon sa internet nga karon butaga na ni kay Sikay si Ate Mimi Madrid dias Barangay Villaverde. May buntag nimo di Ate Mimi. Kumusta man diha? Unya may buntag usab ni Ma'am Anali Jen Servito, ni Ma'am Ging Adobas. Good morning og ni Sir Boy Cortel. May buntag ninyo diha. May pagpanikay Sikay uban sa inyong tagsa-tagsa ka mga sakop sa panimalay. Oy, si kumparing Dodong Mahilom diha sa Tunggo. May buntan nimo dapre. Si Fortunato Mahilom nga gikan pa kaniadto kun adto ni sa Amerika, Fort Silent, o kun adto ni sa Manila, Dodong Tahimik, pero dinhi sa Iligan, Fortunato Mahilom. May buntan nimo dapre. May pagpanikay sikay maayo kay nakaarangkada ka diha og paminaw kay doon natay nindot nga iskutanan karon nga kita kinahanglan nga masayod niini. Kinahanglan nga masayod gyud kay usa ka butang nga gikinahanglan nato nga masayran kay lisod kayo nga mobiyatan ning kalibutana nga wa ta masayod ning butanga inig pangutana sa atong labaw nga makagaw. Kana bitang pangutana nga mingon, nganong pasudlon man ti ka sa langit. So unsa may ato ikatubag mahigala, wa ti ikatubag kay ngano wala man ta naminaw sa mahinungdanong butang nga gibilin sa Ginoo nga ni kanato. Ang mahinungdanong butang sa Ginoo nga gibilin mao gayud ang ihang pulong. Kay si Kristo ang nagsulti, langit ug ang yuta mahanaw, pero ang akong pulong mulungtad hangtod sa kahangturan. So mani nga ang pulong sa Ginoo mo ni atong pagatuhuan. Kay nag-ingon si Kristo, ang iyang pulong mulungtad hangtod sa kahangturan. So tanan nga motuo sa pulong sa Dios, aduna po'y kinabuhing walay katapusan. Mulungtad god ang iyang pulong. So bisa pag bali-balihon may galang kalibutan. Bali-balihon pero ang pulong sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Si Kristo na ang namulong niya na. May buntag daytod atong gitimaya karong butaga si Ma'am Helen Aliado nga nanukad diha sa Iloilo. May buntag usab kang Sir Jeter de la Torre Ortez, no? May buntag kang Sir G-Ward Pacanyor Bariga ni Ma'am Budat Ausa nga nakaron sa South Korea, ni Pastor Aloni de Vera, ni Ma'am Lia Baya, ni Joshua Sahulga. Good morning nimo dia sir og kang Sir Joel Awilahoy. May buntag nimo dia sir. Og may buntag usab kang Nanay Bisi Gomez. Nay Bisi, good morning diha sa Tuminubo. Wow, kita ni Tatay Gomez kagabi. Naa ba to si Tatay Gomez gabi? Murag wako kalinggat. Naa siguro. Ni Ma'am Isil Yares og ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria nga ni arangkada na usab karabutaga ni Ma'am Esterlina Artaso Abiabi
ni Ma'am Desiree Argate, Ma'am Lia Lambirang, si MG Pax Pacanor, maayong buntag, og ni Ma'am Delia Bangkoyo Espinosa. Sa tanan, kutob sa mabot na sung Sibya, dili lang dinis Pilipinas, lakip na sa ubang dapit sa kalibutan. Abi ninyo, unsay gipakusgan karong panahon na may galas Ginoo? Unsa ba nga butang nga gitagaan og pagpakusog sa Ginoo? Kining communication. Number 1 na, gipakusog sa Ginoo. Ngano man, tungod kay ang communication importante kayo sama sa internet, sama sa cellphone, di ba? Cellphone karon maka-download na dayon ta og bisan unsa nga application, ilabi na sa application sa balaang kasulatan. Ngano man na, kay gusto sa Ginoo nga ang tanang tao maabtan gayod sa iyang pulong, maabtan gayod sa iyang pahimangno, maabtan gayod sa iyang kanang Great Commission, dakong negosyo, negosyo na nga ang kalag sa tao mo'y makaginansya, kundi ang tao mo'y makaginansya. Mo na'y negosyo sa Ginoo, Great Commission, nga pagpalapnag may gala sa iyang pulong. Direta may gala sa pagsugod sa ato pag-isgutan karon. Ato sang basahon ang text, mabasa na to may gala, atong kutloon ang Proverbs, mining direta may gala sa mga sinulat sa maalamon nga tao nga gigamit sa Ginoo. Ang sinulat ni Solomon, nga si Solomon na impluwensya, kung siya nakakuha og impluwensya nga ang mga tao magtan-aw siyang kinabuhi, makaingon ba nga kini anak gyud sa Dios. Anak biya sa Dios si Solomon. Kay ang Dios man mismo mo'y niingon kang David, manganak ka og akong pagailhon nga anak. Di ba? Mao gyapon kita. Karon kinahanglan masayod maigala nga ang imong kahimtang og sa Dios. Ato bang relasyon? Makaingon ka ta nga ako anak gyud sa Dios. Kay kitang tanan ra ba nagtuo ra ba ang tanang tawo sa kalibutan nga anak sa Dios? Pero dili di ay kinsay tawgon maigalang anak sa Dios? Ato nang isgutan yang taud-taud. Dire sa taas pagbasa maigala sa ato ang text. Kinutlo sa Proverbs chapter 1, magsugot na maigala sa verse number 20. Okay. Sa verse number 20, ingon din wisdom crieth without, she uttereth her voice in the streets. Ingon ang pulong, ang kaalam nagasinggit sa gawas. Siya nagalitok sa iyang tingog diha sa kadalanan. Sa verse number 21, kay taman man ni sa verse number 33. She cried in the chief place of concourse, in the openings of the gates, in the city, she uttereth her words, saying. 22. How long, ye simple ones, will ye love simplicity? Usa ka pangutana. How long? Unsa ba kuno ka taas, unsa ba kadugay nga ang mga yano gi-address sa mga yano, simple. Simple. Nga kamo mahigugma sa pagkayano. Ingon yaw, unsa kadugay kamong mga yano nga kamo maghigugma sa pagkayano, ug ang mga mayubiton maglipay diha sa ilang pagpangyubit, ug ang mga buang magdumot sa kahibalo. Fools hate knowledge. Verse number 23. Sige lang kay ato ng tagsa-tagsaon. Pag humanatog basa ni. Turn you at my report. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my words unto you. 24. Because I have called and ye refuse. Tiyaw na. Ang pulong sa Ginoo, ingon siya, tungod kay ako nagtawag. And ye refuse. Nag-reject. Nagsalikway. I have stretched out my hand and no man regarded. Walay naminaw. Walay naminaw sa Dios. Sa verse number 25, but ye have set at naught all my counsel, and would none of my reproof. Ingon siya diha nga
apan kamo mipakawalay bili sa tanan nakong tambag ug dili buot sa akong pagsaway. Dili ta maminaw sa pagsaway sa instruction sa atong labaw nga makagahom. Ato ning tagsa-tagsaon unya taod-taod. Ingon sa verse number 26, I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. Nagpasidaan na mahigala ang Dios nga siya pod mo katawa sa panahon nga moabot ang kalamidad sa atong kinabuhi. I will mock with your fear cometh. Siya kuno mo biyay-biyay, mo bugal-bugal pod. Kung maabot mahigala ang kahadlok. Nga atong pagabation, unsa may mga kahadlok mahigala. Kana mga kahadlok nga moabot kanang kahadlok nga awa na supplies pagkaon unsa ba? Daghang mga kahadlok. Kahadlok mahigala sa pandemic. Karon, natas pandemic. COVID-19. Mga kahadlok. Pero siya mo biyay-biyay nga naman wa man ta maminaw siyang tambag. Sa verse number 27, when your fear cometh as delusion, and your distraction cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you. Ingon sa diha kuno nga ang inyong kahadlok, kuno nga atong kahadlok ba, nagaabot ingon sa pagkagunob og ang inyong kalaglagan nagaabot ingon sa usa ka alimpulos sa diha nga ang kalisod og paghigwaos nagaabot ngana kaninyo. Dili siya maminaw ang Dios kay sa panahon bitaw nga lig-on pataglawas, panahon sa atong pagkabatanon, di man ta maminaw. Moabot tayo po ng panahon nga ang Dios dili na pud ta paminawon sa atong mga pag-ampo. Mo nang na ingon dira sa verse number 28, then shall they call upon me, but I will not answer. Maabot di ang punto nga magtawag ta sa Ginoo, di na siya matubag. Di ba? They shall seek me early, but they shall not find me. Bisag unsaon na to pangita sa Ginoo, di na ta makakaplag. Karon unta ang panahon ron nga makakaplag ta sa Ginoo kay panahon maron sa grasya. Dili ta magpabilin mahigala ba nga magsalig ta nga ang Ginoo gugma. Kay ang gugma sa Ginoo dunay kinutuban. Sa pagkakaron, grasya og kaloy sa Ginoo nagpatigbabaw karon kay manuluwas man siya. Maabot ang panahon may gala nga siya pagbalik usa na siya ka maghuhukom. So, dili ta magpaulahi may gala sa maayong balita. Sa verse number 29, for that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Wala mipili may galas kahadlok sa Ginoo. Unsa maning kahadlok nga bot ipasabot dinhi, hadlok mga kurog-kurog kana murakag nakakitag abat. Dili ingon ana ang bot ipasabot sa kahadlok kanang duna kay pagrespeto sa pulong sa Ginoo. Maminaw ka ba sa ihang tambag? Kay ang muhatag kanatog comfort walay lain, pulong sa Dios. Ang maghatag kanatog pahibalo kabahin sa kinabuhing dayon, pulong sa Dios. Sa verse number 30, they would none of my counsel, they despise all my reproof. Sa verse number 31, ingon din therefore shall they eat of the fruit of their own way. Ang busa sila mukaon sa bunga sa ilang kaugalingon nga dalan. Sa matong dalan nga gisubay. Mo nang giingon diha, and be filled with their own devices. Og mabusog pinaagi sa ilang kaugalingon nga mga laraw. Sa verse number 32, ingon din for the turning away of simple shall slid them, and the prosperity of fools shall destroy them. Sa verse number 33, katapusan nga verse, ingon din but whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Siya may gala nagdasi o nagpahibaw nga apan si bisan kinsa nga nagapaminaw nga rikanako mupuyo nga luwas. Kita karon, luwas bata. Ang atong pagpuyo ning kalibutan na luwas bata. Og magmalinawon gikan sa kahadlok sa daotan. Magmalinawon
bisan pa tuod sa mga kasakitan nga to natagamtaman mintras niya batanin kalibutan na apan doon natay kalinaw tungod kay naman sa Kristo sa itong kinabuhi. Kini nga kalinaw nga iyang ihatag hangtod ni sa kahangturan. Karon nga makabaton ta og Kristo sa itong kasikasing makigrelasyon ba? Ang kalinaw iyang ihatag hangtod sa kahangturan. Ngano? Ini kamatay nato naagyapon tay kalinaw. Nganong natay kalinaw? Tungod kay kasiguro man ta. Kay ang pulong sa Ginoo nagpasalig man nga ang kinabuhing dayon naman ni Kristo. So ang tao nga makabaton karon og kinabuhing dayon adto sa langit. Di kalinaw ang iyang mabatunan. Kalinawng dayon mo na gitawag kalinawng dayon. Pero ang tao nga walay relasyon diyan ni Kristo asa man paingon? Imperno. Sa imperno may gala walay kalinaw nga imo matagamtaman. Ang description sa Bible, ang imperno kasakitang dayon. Kasakitan hangtod sa kahangturan kay kanunay kang gasinggit sa kasakit. No. Tinuod na noy, tinuod. Dili ni mapatik may galas balang kasulatan kundi ni siya tinuod. May buntag ni Ma'am Esterlina Artaso Abi-Abi. Good morning ma'am. Good morning Brad Noy og sa tanan nga naminaw og may buntag usab kang Sir Jojo Asibron Bindanilio. May buntag Brad Noy og sa tanang naminaw karong taknaa. Salamat sa Dios. Makakaon na sadta sa atong mga kalag og mga lamiang putahe karong buntaga. Salamat kay ang pulong sa Ginoo mo ni pagkaon sa atong kalag. Kung kita may gala mo kaon tag pamahaw paniud tug panihapon para sa atong physical nga kahimtang apan tan-awon sa nato may gala ang atong espirituhanong kahimtang kay nagkinahanglan siya og pagkaon. Ang pagkaon sa atong espirituhanong kahimtang mao ang devotional everyday. Kana bang dunatay ang atong pagpakigrelasyon sa Ginoo, di ba? Kanang mahimot ang Ginoo ba? Di ba gusto ta mahigala mga mayong buhat? Di ba ang Ginoo gusto og mga mayong buhat? So kitang tanan nangandoy nga makahimo og mayong buhat. Pero dunay specific nga giingon sa bilang kasulatan ang mga mayong buhat nga nahimuot ang Dios. Unsa man ang pagbasa siyang pulong? Ang pagrespeto siyang pulong. Meditate day and night. So, wala kay i-meditate, wala kay pamalandungan kung wa ka nagbasa og Biblia. Sayang kayo, ang ato ang kinabuhi nga muagi ra nining kalibutan na, pero wala day ta nakakaplag sa kamatuoran. May buntag ni Ma'am Chodora Bagsikan Swan, watching and listening from here in Saudi Damam. Oy, salamat ma'am. Layo na. Saudi God. Dayon na may buntag usab ni Ma'am Desiree Argate. Salamat kay nimo di ma'am. So bueno, ato ning tagsa-tagsaon. Ang Biblia nagtudlo kanato nga kinahanglang mahadlok kita sa Ginoo. Kay ang atong Dios mao'y kalayo nga nagaot-ot. Wa ba ta masayod niya na? Kinahanglan ta masayod karon. Kung wa ta masayod mahigala kaniadto karong buntaga kinahanglan masayod ta. Nganong nagaot-ot man siya. Ang atong Ginoo mao ang Dios, mao'y kalayo nga nagaot-ot. Atong tanawon mahigala ang Hebrews chapter 12 verse number 29. Ang sabay giingon diya sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Hebrews, for our God is consuming fire. Kay ang atong Dios usa ka nagaut-ot nga kalayo. Kita na kinabuhi sa panahon nga ang mga tao walay kahadlok sa Dios. Nawaragot, nabay kahadlok may gala sa Dios ang mga tao. Kay wala man sila kahibalos pulong sa Ginoo nagpatuyang. Unsa may pagpatuyang may gala nga atong gihimo sa matag adlaw. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi ang walay relasyon may baluan nato. Sa pagbangon sa sayong taknas kabuntagon, dili magpasalamat. Diretso lang dayo hislot gikan sa higdaanan dayong buhat sa mga gimbuhaton. Nagpasabot ka na nga wala pa kay relasyon diha sa Dios. Oo, kay balot ang tanan nga si Kristo nalansang sa cross. Si Kristo namatay, nabanhaw dangtag tulo ka adlaw. Pero unsay epekto adto para sa atong kinabuhi? Unsay mensahe? Unsay kinauyukan ngano nga iya tong gihimo? Pero igo lang tang nakahibalo. Wala may galay relasyon ngadto ni Kristo. Kay ang tao nga walay relasyon diha ni Kristo mohimo og mga desisyon nga dili iapil ang Ginoo. Desisyon ang tao mo desisyon nga supak sa prinsipyo sa Dios.
Kinahanglan ang tao di ay nga Kristiyano makakaton sa pulong sa Dios, maka-desisyon kita kada adlaw pero pinasandig sa prinsipyo sa Dios. Kita nining kalibutan na nagkinabuhi ta sa panahon nga ang mga tao walay kahadlok sa Dios. Walay basa-basag Biblia, walay meditate di night, kay di man wala may kahadlok sa Dios. Walay respeto ba? Walay pag-ila, dili maminaw sa pulong sa Dios. Hinumdumi, sa mga adlaw ni Noe, ang mga tao wala mahadlok sa Dios. Kaya wala sila nahadlok sa Dios, unsa nahitabo? Nangalaglag silang tanan sa baha, sa lunop. Ang pagkahadlok sa Dios mao'y maayong butang. Ang mga tao sa Nineveh nahadlok sa paghukom sa Dios, unsa resulta? Nisangpot sa paghinulsol ug nangaluwas silang tanan. Ang maalamon nga mga tao mibiya sa iyang sala ug mosalig sa Ginoo. Siya malipay sa pulong sa Dios ug mamati sa mga instruksyon niini. Unsay giingon maigala sa 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Unsay giingon sa Dios sa pulong sa Ginoo. Ingon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, para asa, for instruction in righteousness. Muna'y gusto sa Dios. Mauna mahigala ang atong function. Aron kita masayod, unsa day kita. Nganong natawo ta ning kalibutan na? Nganong natawo ta? Makaingon ba kita nga natawo ta ning kalibutan na subay sa atong kaugalingong kabubuton? Di gyud. Kanang moingon bitaw ta nga atong kinaiya nga katungod nako ni. Yes, do na tay katungod. Pero atong hunahunahon sa pikas bahin nga natawo ta ning kalibutan na dili subay sa atong kaugalingong katungod, kun dili katungod ni sa Dios. Asa naman ang prinsipyo sa Dios? Munang ingon sa balaang kasulatan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Hinumdumi ha, kining atong gibasa inspirasyon sa Dios. Para asa? Og mapuslanon alang sa pagtulunan. Unsa nga klase nga pagtulunan? Pagtulunan mahitungod sa kinabuhing dayon. Alang sa pagsaway, kinatang sawayon. Kay kung pasagdan ang ato ang pangunahuna, kung pasagdan ang ato ang katungod, unsa may mahitabo? Magpatuyang ta sa atong magipanghimo, mo nang dunay pagsaway. Alang sa pagtulid, gitulid ta sa Dios. Ingon ang Dios, ayaw pagsimba og Dios. Gipahibalon na niya. Mo supak dayta niya na. Kung dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, mo na pagrebilde sa Dios. Kay pagrebilde man, pabuta ang kapungot sa Dios. Maabot diha sa atong kinabuhi. Man ang giingon ganina nga siya mo bugal-bugal, mo biyay-biyay usab. Daghan na mga mutawag unya sa iyang ngalan. Pero dili siya makaila tungod kay karon unta ang atong panahon nga mutahod ug muila niya. Ingon diha, alang sa pagpahimangno, kundi ta mo dawat may gilas pahimangno sa Dios, alang diha sa pagkamatarong. Kay ang Dios nagpahimangno aron ang tao mupuyo nga matarong. Unsa nga klase nga matarong? Mupuyo ta nga matarong dili subay sa atong kaugalingong kabubuton, kundi dili kabubuton sa Dios. Kung gusto ta nga mamatarong ang atong kinabuhi, mudawat ta ni Kristo kay siya ang bugtong gasa alang sa pagkamatarong kanato. Kay dili ta makaangkon sa kaluwasan kung di ta mudawat ni Kristo. Kanang dili ta maka-experience og pagpakigrelasyon kay ang pagdawat ni Kristo dili religion na. Basig masayop ang inyuhang pagtuo nga kana religion. Dili ni religion. Kay walay relihiyon nga makaluwas og kalag sa tao. Tinuod na. Walay relihiyon, ha? Ang pulong sa Ginoo nagsulti. Si Kristo mismo. Siya ang kinabuhi, siya ang pagkabanhaw, ug siya usab ang kinabuhing dayon. Kay si Kristo lamang ang nagpalansang sa cross. Unsa may bili sa imong religion nga gihuptan? Mingka nga, kining among religion mao gi makaluwas ngano?
Ang imong religion mo ay nagpalansang sa cross? Ang imong religion mo ba'y nabanhaw? Dili mo ay nabanhaw. Si Kristo mo ay manluluwas, nabitaw na sa kanta. Nan, karon ang panahon nga kita magpaluwas. Ingon sa verse number 17, atong sumpayan. Verse number 17. Ingon dia, that the man of God may be perfect. Man of God. Kung kita mahigala, nakigrelasyon sa Dios, man of God. Oh. That the man of God may be perfect. Kanang perfect diha, dili na makasala, kung dili makumplito ang usa ka tao. Makumplito ang atong pagpakigrelasyon diha kang Kristo. Makabatuntag kinabuhing dayon, dunay kalinaw dayon o spiritual panalangin nga ihatag sa Dios. Mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Ang mga maayong mga buhat kaniadto kung dili ta ganahan mobasa og Biblia karon ganahan nata. May butag ni Sir Jeward Pacanyor Barriga, ni Ma'am Bernardine Quiñones Rivera o ni Ma'am Delia Bangkoyo Espinosa. May butag ninyo diha. Good morning Brad Noy og sa tanan. Salamat ma'am. Og ang abi ninyo ang description sa Bible, ang buang-buang nga tao kulang sa kaalam og magpadayon sa iyang pagpakasala og silutan. Ang resulta na silutan, di ba? Ang buang-buang nga tao. Di ba? Unsa man ang buang nga tao? Di ba kung aning ingon ang Biblia, kung kita mosulti og buang batok sa tong isig ka tao, walay ka pa sa iluanan niya na, di ba? Pero ang Biblia na ang Ginoo na nagsulti nga ang buang nga tao niya, ato na mabasa may gala sa Proverbs chapter 15 verse number 10. Ingon din pa sa pulong sa Ginoo, correction is grievous unto him that forsaketh the way, and he that hateth reproof shall die. Ang pagtulid makapasakit ngadto kaniya nga nagasalikway sa dalan, og siya nga nagadumot sa pagsaway mamatay. Mamatay. Unsa man ni nga kamatayon? Physical ba ni nga kamatayon? Dili. Dili ni physical nga kamatayon. Kon arita sa espirituanong kahimtang atong kalag maimperno gayod. Kay wa man ta naminaw, nagdumot man tas pagsaway. Kana di aing tawo nga dili mo respeto, istoryahan og parte sa pagtulunan sa kaluwasan, dili maminaw or naminaw man og galing pero gipalapos pikas dunggan, wala gitisok sa kasing-kasing, wala na kay relasyon diha ni Kristo, maimperno. Mo nang giingon diha sa Proverbs areta may gala sa 33. Unsay description may gala sa kini ang Biblia may gala mao ni ang pulong sa balaang kasulatan, prinsipyo ni sa Dios. Ingon sa verse number 33, the fear of the Lord is the instruction of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang pahimangno sa kaalam. And before honor is humility. Og sa dili pa ang pasidungog, anaa ang pagpaubos. Mabitan na nga si Kristo, niingon siya, learn of me. Unsa itong katunon niya? Di ba? Kung kita di ay mahimong Kristohanon, makatunta og karakter ni Kristo. Unsa man siya? Mapaubsanon. Meek and lowly in heart. Ingon bitaw sa Matthew chapter 11 verse number atong ipakita kay aron nga maklaro gyud. Ingon si Kristo dinhi, take my yoke upon you and learn of me. Kanang pulong learn of me. Kinahanglan ta makat-on niya. Unsa day si Kristo? Ingon si Kristo, for I am meek and lowly in heart. Mapaubsanon sa kasing-kasing. Ingon ana pud unta kung kita mahigala Kristohanon, makakat-on ta karakter ni Kristo. Kung dunay mga masakit nga pulong batok nato, magpaubos ta kay kita Kristohanon man. Dili kay maninghag ta. Dili kay magpataas ta mahigalas tong garbo. Hinumdumi ang garbo dili iya sa Dios. Asa na iya na sa yawa. Di ba? Kung naay garbos tong kasing-kasing, nan. Ayaw pag palungtad niya na, kay dili na iya sa Dios. Iya na sa yawa. Muna nga, karon atong tan-awon ang kahadlok sa Dios.
nga naglaglag nga nagdalag kaalam. Nagdalag kaalam. Magsugot kita pinagis pagtan-aw sa kaalam nga gihulagway ingon sa usa ka babaye. Mamatikdan nato una ang iyang pagbadlong. Di ba? Gamit diha she. Usa ka babaye ay mo katingan niya na kay ang pulong sa Ginoo gihulagway sa usa ka babaye. Number 1 din reproof of wisdom, pagsaway sa kaalam. Atong balikan ang atong text nga gibasa ganina sa Proverbs chapter 1 sa verse number 20. Atong balikan, verse number 20. Wisdom crieth without, she uttereth her voice in the streets. Ang tingog sa kaalam, madungog diha sa kadalanan. Sa dagkong mga dapit, sa mga gangaan sa syudad o sa syudad. Sa laing pagkasulti, ang kaalam naningkamot sa pagkuha sa pagtagad niadtong nagbadlong sa kalaglagan. Di ba? So muna may gala, reproof of wisdom, pagsaway sa kaalam. Gisaway. Sa verse number 22, sa verse number 21, munang ingon dia, she crieth in the chief place of concourse. Sa verse number 22, ang ingon dia sa pulong sino, how long, ye simple ones, how long, people of the reproof, ang kaalam, nagtuaw sa mga yano, sa mga mayubiton. Ang kaalam ba nagtuaw? Kining kaalam, padaan ng kinahanglan makabaton o kaalam. Kaalam sa kinabuhing dayon. Pagpakigrelasyon ni Kristo. Kay ang bugtong paagi nga ang tao makabaton o kinabuhing walay katapusan, mudawat sa gasa sa Dios. Ang bugtong gasa sa Dios mao si Jesus Kristo. Mabitan ang ingon sa Roma kapitulo 6 versikulo 23 kanang ingon di ba? Now, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, kamatayon. Kay kita, akseptado man ta nga mga makasasala gyud ta. O kay makasasala man ta, so ang bayad niya na, kamatayon. Ang kamatayon nga giskutan diha, dili kamatayon sa physical, kundi sa spiritual nga kamatayon. Kay ingon niya, but the gift of God is eternal life. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Asa gikan through Jesus Christ our Lord. So unsaon man pag-angkon sa eternal life pinagi kang Kristo, unsay buhaton sa tao, di ba? Ingon sila walay buhaton ng tao, nay buhaton ng tao nganong si John, si Juan the Baptist nag-awhag man siya og nganong nagbautismo man siya og baptism sa paghinulsol. Di ba? Nganong maghinulsol man ang tao kung wa pa siya sala? Kay makasasala ta. So mahinulsol ta. Kanang hinulsol nga tinud-anhay. Kanang hinulsol nga kinasing-kasing nga tinuod nga midawat ka ni Kristo nga imong bugto personal nga manuluwas kay mo nay atong gikinahanglan. Kay sa tinuod natong kahimtang kun dili nato na buhaton na miligro ang atong kalag. Kay nining kalibutan na bisag unsaon natog lingaw-lingaw sa tong kinabuhi pero naatay kalag. Hinumduman nato na. Mao nang ingon diha sa Proverbs chapter 1 atong balikan tong ato ang gibasa ka kanina, chapter 1 verse number 22 nga nagkanayon, how long unsa ba ka gidugayon nga magpabilin ka sa pagkayano? Kining yano mao ni ang description sa balang kasulatan. Ang yano nga tao kana bang makadungog sa pulong sa Ginoo pero baliwala lang ba? Baliwala lang. Pasi lang sa iyang kinabuhi. Pulong sa Ginoo. Wala, direta brad. Direta bay, inom ta. Ana ba? Gisalikway ang pulong sa Ginoo. Unsa ba kuno kadugay? Well, ye love simplicity. And the scorners delight kini mayubiton kini mga mabiay-biayon, biay-biayon man ni. Kining scorners. Magbiay-biay din sa pulong sa Ginoo. Nagani musulti may galag kabahin sa kaluwasan ingnon dayon pastor. Bugal-bugal dayon, di ba no? Bahala nagmabugal-bugal mo. Bisag unsa nga bugal-bugal nga inyong himuon, ang Ginoo ray magbalos anak ninyo. So ingon ana na ang Ginoo ray magbalos
kanang gitawag niyag hangtod kanus aka mahimong tanga, di ba? Kana ba magpabilin sa imong pagkayano? Magpabilin sa pagka walay masaligon, dili matinuon das pulong sa Dios, mo na yano. Simple lang nga kinabuhi nga makakaon katulosod sa kadlaw, dayon makainom, ana makadimdim, dayon wala na yung panghuna-huna kabahin sa iyang kalag, ana na siya. Mo na gitawag simple. Ingon bitaw ang Daniel chapter, kung atong tanawon may gala ang Book of Daniel chapter 12 verse number 4, ingon diri may gala ang pulong. But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Mabuti ang panahon nga ang basahon silyuhan, siradan. Apan ikaw, Daniel, isra ang mga pulong og silyuhi ang basahon. Bisan hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudagan, ngadto og nganhi, og ang kahibalo padaghanon. Ngano, maabot ang panahon nga ang tao madismaya. Madismaya sa ila ang Dios nga gituan apan dili makahatag kanila og salbar sa ila ang kahimtang nga nabatunan. Kay nining kalibutan naman gud ang Dios nga gipasulabi dili man ang tinuod nga Dios. Kana bang specific ba nga giingon sa balaang kasulatan nga ang Dios nga atong ilhon ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Isaac. Kay kini sila ang Dios ni David, ang Dios ni Solomon. Mo ni ang tinuod nga Dios nga gisulti sa balaang kasulatan, og ang Dios nila ni Abraham wala magtudlo nga kita magampo o mga Dios-Dios. Mga Dios ba? Nga mga Dios-Dios ba? Mga Dios-Dios gani, dili tinuod nga Dios. Gipadayag sa Dios sa katapusang mga adlaw nga ang mga tao magdagan-dagan ngadto og nganhi, og ang kahibalo muuswag. Kay magtuman man. Ang edukasyon mao ang pagpangita sa kahibalo. Ang usa ka tawo mahimong intelihente kaayo apan kulang sa kaalam. Di ba? Daghan kay mga bright karon, mga bright pero dili manggialamon. Mao na kay ang maalamon nga tawo, mabitaw nang miingon ta ba nga, di ba sa ato mga pananaw, sa ato mga pagpanabot nga ang edukado, ang professional, edukado. Di ba? Maingon ta na. Pero ang description sa Bible, ang edukado o ang professional managlahi. Kay ang description sa Bible, kung nakakaton ka sa pulong sa Dios, edukado ka. Bisag dili ka professional. Pero daghan sa mga professional nga walay hibang kaagan sa pulong sa Ginoo, di gani kabalo og isa lamang ka bersikulo. So walay kaalam sa pulong sa Dios. Professional lang siya, dili sa edukado. Ingon na may gala ang description sa Bible. Kita sa atong pananaw, miingon ta nga professional na siya, edukado, di ba? Atong gilumpong may galang duha. Mao na kita, kay tao man ta. Mao na sa kalibutan ang definition sa kalibutan, pero ang definition sa balaang kasulatan, ang professional o edukado managlahi. Kay kung wala kay hibang kaagan sa pulong sa Dios, dili ka matawag og edukado. Bisag dili ka professional, pero duna kay pulong nga nabatunan, nakakaton ka sa pulong sa Dios, bisag dili professional ang tao, edukado siya. Sumala sa description sa balaang kasulatan. Prinsipyo na sa Dios, dili na to ang prinsipyo. Muna nga lahi gyud ang prinsipyo sa Dios. Asa man ta mosubay, prinsipyo sa Dios o prinsipyo sa tao? Tanawa ha? Ang walay Kristo sa kasing-kasing mailhan nimo. Kay mo desisyon matag adlaw siyang kinabuhi nga dili pinasubay sa prinsipyo sa Dios. Tanawa ra ko niya atong mga opisyalis. Di ba naa sila mga resolusyon nga gipasaka, mga magbabalaod, siyempre mga senador, mga magbabalaod, siyempre mga kongresista, mga magbabalaod, siyempre sa syudad, mga konsyal, mga magbabalaod, magpasaka og resolusyon nga bunga lamang silang pangunahuna, wala mangonsulta sa balaang kasulatan o wala mangonsulta sa prinsipyo sa balaang kasulatan. Prinsipyo sa Dios manguning balaang kasulatan. So muna nga magkahiwi-hiwi.
Gipadayag sa Dios sa katapusang mga adlaw nga ang mga tao magdagandagan ngadto og nganhi ug ang kahibalo moswag. Ang edukasyon mao ang pagpangita sa kahibalo. Ang usa ka tawo mahimong intelihente kayo apan kulang sa kaalam. Basta wala ka hibangkagan sa pulong sa Ginoo, kulang ka sa kaalam. Bisan pag naghupot ka og unsang profession imong gihuptan, degree holder, pipila ka, naghupot kag 20 ka degree. Pero wa kay hibangkagan sa pulong sa Ginoo, wa gyapon kay kaalam. Daghang mga tao ang naggraduar sa kolehiyo apan binuang nga nagkinabuhi nga walay kahadlok sa Dios o kahibalo sa Dios. Si Solomon misulat bahin sa 3 ka matang sa mga tao. Ang mga yano mao ang mga tao nga walay pulos, dali nga mahisalaag. Ang mga mayubiton mao katong nalipay sa ilang pagbiay-biay. Sila mabiay-biayon og masupilon, hilig sa pagbiay-biay sa uban. Ang mga buang nagdumot sa kahibalo. Sila maoy mga rebuilding moral nga gahi hangtod sa punto sa pagdumot sa maayo. Ang buang walay kakuwang sa salabutan apan dili gustong makadungog o makadawat sa kamatuoran. Sa Matthew 7, si Jesus miingon nga ang matag usa makadungog sa iyang mga pulong ug dili mobuhat niini mahisama sa usa ka buang nga tawo kinsa nagtukod sa iyang balay sa balas. Di ba? Kabalo man tanang nga history. Nahibaluan nato ang istorya niini nga dihang miabot ang bagyo ug napukan ang balay sa buang-buang. Ang mga tao nga wala magtukod sa ilang makinabuhi sa dili mausab nga kamatuoran sa Dios magantos sa pagkawala sa ilang walay katapusan nga kalag ngadto sa impyerno. Ingon na naman kay sunan. Ang usa ka taong buang-buang gihulagway nga nagtukod og panimalay diha sa balas. Mao gyapon kita. Kinahanglan ang atong pagtulunan diha gyud na sandig sa kamatuoran. Kamatuoran mao ang pagpalansang ni Kristo sa krus. Kamatuoran man na. Nalansang sa krus. Namatay si Kristo. Kinsa maingon nga si Kristo wala namatay? Kinsa maingon? Dangtag nalubong si Kristo, tinuod, nalubong siya. Dangtag tulukan daw, nabanhaw si Kristo. Kinsa maingon nga si Kristo wala nabanhaw? Mao tay maayong balita. Maayong balita. Unsa man to nga maayong balita? Para asa man to? Alang sa kaluwasan sa matag usa. Unsay giingon mahigala ni Apostol Pablo? Sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16, ingon siya mahigala, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Si Apostol Pablo gani nga usa ka Fariseo kaniadto, wa gani siya maulaw nga midawat sa maayong balita ni Kristo. Kita pa kaha. Di ba? Kita pa kaha. Kay ngano, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Mao ni ang gahom sa Dios ngadto sa kalawasan sa matag usa nga nagatuo, dili nang pangadji, dili nang pamisa. Klaro kay na nga bersikulo? Nganong isandig man ang ato ang mga pagtulunan kung ang tao makabaton kinabuhing dayon dihas pagpangadji nga wala man na ebidensya. Unsa ebidensya ika pamatuod? Wala. Pero dire sa pulong sa Ginoo, ingon si Apostol Pablo, masaligon kaysa nga nagsulti. Wala niya ikaulaw ang pagdawat sa maayong balita ni Kristo. Ang maayong balita ni Kristo mao ang pagpalansan niya sa cross, pagpagas ng hamiling dugo, namatay siya. Nalubong, dangtag 3 ka adlaw, nabanaw siya. Mao na maayong balita. Mao na may gala nga kita kay mga makasasala man ta, atong akseptahon nga usa ta ka makasasala o nagkinahanglan Kristo sa atong kinabuhi. Ang pagdawat ni Kristo kinasingkasing pagpakigrelasyon sa Dios. Kay human ni ana nga nakadawat ni Kristo kinasingkasing hatagan ta sa Ginoo og katungod nga mahimong anak sa Dios. Kay anak man sa Dios ang usa ka tawo nga midawat ni Kristo nan makabaton siya kinabuhing dayon. Kay ang kabtangan nga ihatag sa Dios kinabuhing dayon man. Di ba? Kung ikaw day anak sa imong ginikanan nga nay dakong yuta, dili day ka makapanunod sa yuta sa imong mga ginikanan.
mga kabtangan, makapanunod gyud. Mo nang ingon may gala sa John 1:12, but as many as receive Him. Mo bitaw na nga kinahanglan na dawaton nato si Kristo. Kinasing-kasing. Kay kung dili ta maka-experience o pagdawat ni Kristo, kanus-a man ta mamahimong anak niya. Na, but as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God. Kato ni naka-experience nga midawat ni Kristo. Sa diyang imong nasabtan, nga mao din ni paagi sa Dios, no? Kabahin sa kaluwasan, ay napagpangitag lain. Dili relihiyon ang makaluwas sa tao. Si Kristo ra ang nagpalansang maigala sa krus. Sayang kaya itong gihimo nga sincero ta matag-adlaw, mihimo ta sa pagsimba, pero wa ta nakakaton may galag pagpakigrelasyon sa Dios. Nga pinagi kang Hesus Kristo. Kay si Kristo mo ang bugtong gipakatao nga anak sa Dios. Nan kay anak mo sa Dios, Dios pud siya. Kay siya man ang nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga Dios siya. Mo nang even to them that believe on His name. Bisan ngadto kanila nga nagtuo siya ngalan. Walay laing ngalan nga gihatag gikan sa langit, ngalan nga Hesus Kristo. Ngalan nga Hesus manluluwas. Nan karon kay bawta sa ngalan nga Hesus, dili day ta mahigala magpaluwas. Ang kaluwasan mahigala, karon biya nato mahibaluan nga buhi pa. Kay unsay giingon mahigala sa 2 Corinthians ato lang ning isingit. 2 Corinthians chapter 6 verse number 2. Kini unsa day naggiingon dinhi? For He said, I have heard thee in the time accepted and in the day of salvation. Sa diyang makadungog ka sa pulong sa Ginoo, makadungog ka sa pagtulunan sa kaluwasan, ayaw na paglangan. Ingon siya, ingon din and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Karon, dili ugma. Wala iniingon, may galang nga, sa sunod adlaw ra ko, sunod bulan. Kana kung makaabot ka kasiguro, kinsa may makasiguro nga buhi pa si ugma. Di ba kitang tanan may gala, wa man gyud ta kasiguro. Mobita nang ingon ang Biblia, ayaw pagpasigarbo sa imong ugma kay wa ka kibalog unsay moabot sa imong kinabuhi, kay ang bugtong nasayod niya na ang Ginoo ra. Kanang gasa bitaw panalangin, kanang panalangin nga gasa nga iya sa Dios nga dili mahimong ampingan sa tao. Dili ka mahimong ampingan. Pareha ng kinabuhing dayon. Dili man kita mo'y nag-amping ang ato mang Ginoo. Kita magmatngon lang ta sa atong physical nga kahimtang nga dili makahimo kay apektado man guning ato ang kalag atong physical nga kahimtang sa dayon magpatuyang ta. Atong unod-non ba? Dayon magpatuyang ta apektado ang atong kalag. Mo na nga maglakaw ta sa espiritu, dili na sa unod-non nga bahin. Kung kaniadto sugarol kay ta karon dili na. Nga naman nagsubay naman ta sa espiritu. Meaning nakabato na ta og gugma diha kang Hesus Kristo. Ang gugma nga atong ipakita kang Kristo tungod kay siya mo'y una nga nahigugma nato, wala na sandig diha sa atong emosyon. Nasandig sa pulong sa Ginoo. Mao ginatong saligan. Mo na ingon diha now is the accepted time. Behold now is the day of salvation. Karon may gala makabaton ta og kaluwasan, mga buhi pa ang tao. Kay wala na kaluwasan nga mahatag sa Ginoo nganhi kanatong mga tao kung kita mamatay na atong physical nga lawas. Sama may gala sa usa ka rich man nga namatay siya, unya nagpatuyang siyang kagalingon, nagpabilin siyang pagkayano, yano ba? Kanang wala manumbaling, walay respeto sa pulong sa Ginoo, nagmahay siya ang iyang kalag. Di ba? Mabasa nato na may gala sa Book of Luke, nganong nasulat na siya. Si Lazaro ug ang rich man, nganong gikumpara man gid silang duha. Nga namatay silang duha. Asa ni paingon si Lazaro? Dito sa lugar nga hayahay. Di ba? Hayahay kay wa may kasakit nga iyang nabatunan. Pero ang rich man asa man paingon? Dito sa init nga lugar, which is imperno. Unsa iyang gihangyo? Nga pwede ba nga si Lazaro ipanaog sa kalibutan? Ngano unsa iyang tuyo? Nga ipanaog, gusto man niyang ipanaog si Lazaro sa kalibutan. Tungod kay gusto niya nga masultian ang iyang mga igsuon. Masultian ang iyang mga igsuon kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan. Kay dili siya gusto nga iyang mga igsuon mahitumpawak, mahiadto sa lugar nga diin siya nahiadto, nga dili niya gusto. Mo nang naa. So, diri ta mahigala sa
purpose of reproof. Unsa may tumong sa pagsaway o pagbadlong. Ang balikan nato ang gibasa. Proverbs chapter 1 verse number 23. Ingon diha ang pulong sa Ginoo, turn you at my reproof, behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my words unto you. Katuyuan sa pagbadlong, katuyuan sa pagsaway, ang katuyuan sa pagbadlong sa Dios, mao ang pagpabalik sa mga tao ngadto kaniya o gikan sa ilang daotang mga dalan. Mao na ang kaalam sa Dios nagdala sa iyang mga sumbong batok sa usa ka masupilon og mga makasasala nga katawhan. Ang tao nga makadawat og pagbadlong mahadlok sa Dios ug mobiya sa iyang daotan nga mga dalan. Di ba? Oh, klaro kaya may gala ang pulong sa Ginoo. Hayag pa kay sa udtong tutok. Ang pagkahadlok kang Jehovah o Dios mao ang pagdumot sa daotan. Garbo og pagkamapahitason og ang daotang dalan. Mo nang giingon may gala sa Proverbs chapter 8 verse number 13. Sabay giingon diha sa pulong sa Ginoo. The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogancy, and the evil way, and the forward mouth do I hate. Amo na. Ang kahadlok dahil sa Ginoo, kung ang tao mahadlok sa Ginoo, dunay respeto sa Ginoo, dunay pagtamod sa Ginoo, mao ang pagdumot sa daotan. Unsa man nga mga daotan nga dumtan sa tao, ang garbo. Dili siya magpasulabi siyang garbo, kung dunay garbo kita mga tao namang gitay garbo. Dili ta magpadominar sa tong garbo, kay dili na iya sa Dios. Mo ni pahimangno niya. Ug ang pagkamapahitason, ug ang daotang dalan, dili na ta diha, ug ang pagkamasukihon nga baba. Ako nagdumot. Oh, mo nay sulti may gala sa maalamon nga tao. Maalamon gani Dios non nga tao. Lahi ng relihiyoso ug ang Dios non. Nanapod, lahi na pod kumpara ha. Kay moingon gani nga relihiyoso giusar pud nato na, gisabot nato nga ang relihiyoso gani Dios non. Hinumdumi. Ang Dios non ug ang relihiyoso managlahi na siya. Kaya ang tao nga relihiyoso nahigugma sa relihiyon, wala mahigugma sa pagpakigrelasyon sa Dios. Kaya ang tao nga dunay relasyon sa Dios, ang tao nga Dios non dunay relasyon sa Dios, wala nahigugma siyang relihiyon. Kung makita niya nga ang iyang relihiyon ang gisunod nga pagtulunan dili iya sa Dios, mubiya gina diha. Oh, mubiya gyud. Nga naman dili man iya sa Dios. Klaro man kay na, mingon ang Dios nga ayaw pag-ampo og Dios, nya mampo di ka. Nga gisulti naman ang daan sa Dios. Mo nang ingon niya diha sa verse number 13, ang kahadlok sa Ginoo mao ang pagdumot sa daotan. Mo bitaw na nga atong gibasa ganiya sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nga gipahimangnuan ta, gitul-id ta, gibadlong ta, gisaway ta kay aron mamatarong ta atubangan sa Dios. Ang pagkamatarong atubangan sa Dios dili sa atong kaugalingong kahimuan, kundi iya na ni Kristo nga atong gidawat. Ang pagkamatarong ni Kristo niya nato, muna nga kinahanglan nga atong dawaton si Kristo. Gusto kang mamahimong matarong? Mabitaw na nga sa panahon sa bagong tuig doon ay daghan nga mga manaad, mingon na yun, ako mo ni akong New Year's resolution. Di na ako maghubog-hubog. Pero kotob lang may gala sa sulti, kotob lang may gala sa baba, dili kinasing-kasing. Nga naman, wala man si Kristo mapuyo di as kasing-kasing. Kung gusto ta mahigala og mausab ang ato ang dagan sa kinabuhi, kanabang mausab ang dagan sa kinabuhi, kanang dili nang mausab nga gikan sa pobre mahimot ang dato, dili man na mo'y saad sa Ginoo. Kanabang makabaton ta og kaalam nga pagpakigrelasyon diya ni Kristo kay siya ra ba ang kinabuhi? Kinabuhing dayon, siya ra ba? Wala ba laing dalan? Kung mangita ta may galag laing dalan, niya ha, kining bersikulo may galang nga giingon sa John chapter 14 verse number 16. Si Kristo ang namahayag ani? Verse number 6, si Kristo ang ingon siya, Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life.
No man cometh unto the Father but by me. Klaro kay nang giingon ni Kristo ba? Si Jesus miingon ngadto kaniya, ako ang dalan. So unsa man nga dalan ay imong gisubay, unsa man nga pagtulun-an, unsa mang dalana ang subayon. Ningon si Kristo, ako ang kamatuoran. Siya ang kamatuoran. And the life. Siya ang kinabuhi. Kay kutob sa mga musalig ni Kristo, doon na may kinabuhing dayon. Gisunod pa gyud, no man cometh unto the Father. Kinsa may makaadto sa amahan kung dili ta moagi ni Kristo? Naabay makalaktod padulong ngadto sa amahan? Si Kristo ni niingon, no? No man cometh unto the Father. Walay bisan usa kanato nga makapangahas sa pag-direct ngadto sa amahan kung dili moagi ni Kristo. Pareha ba na sa usa ka ilustrasyon ba? Kung mato tag merkado, kung gikan ta dinhi, pwede ta maglakaw. Kung mato tag Cagayan de Oro, pwede man ta maglakaw pero maaptan tag siyam-siyam, dugay kay ta maabot. Pero magbasta pwede. Magbasta, muna itong sakyan. Pero dili ta pwede mag-eroplano. Wa may iligan padlog Cagayan de Oro nga eroplano. Pero mato tag Manila, pwede ta mag-eroplano, pwede ta magbarko. Dili ka pwede magbaklay, dili pa ka pwede magbisikleta, di po pwede magmotor, kay layo-layo naman to. Pero kung mato ganit tag Amerika, dili ta pwede nga magbarko kay maaptan tag siyam-siyam. Unsa may atong sakyan? Eroplano. Dili pwede magmotor, dili pwede unsa ba diha? Eroplano gyud. Pero kung gusto ta moatog langit, unsa may atong sakyan? Di ba? Ay ingon si Kristo, no man cometh unto the Father but by me. Walay bisan usa ka tawo nga makaadto sa iyang amahan kung dili moagi niya. Unsa atong sakyan kung gusto ta moatog langit? Si Kristo atong sakyan. Hunaw-na agmayo sa makadaghang higayon. Kini lang nga bersikulo. Hunaw-na agmayo. Kung nangandoy ka matug langit, ang imong religion nga gisaligan, mao ba imong sakyan? Tanawa ha? Ako may gala, baptist man ko. Wala ko magsalig may gala sa kong pagka-baptist. Kaya ang baptist, usala na ka grupo, usa ka ngalan, kay karong mga panahon na, kung may ka grupo, maig sa unang panahon nga, dili pwede nga bisag dili i-rehistro sa SIC, wa pa man tong SIC kaniadto. So karon magtukod ka og grupo, kinala rehistrado gid sa SIC. So mao nang ang akong pagka-baptist dili mao'y nakaluwas. Dili mao'y nakaluwas. Sama ra sad nimo. Kung nakay gihuptan karon nga religion, ayog salig sa imong religion, kining pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang relihiyon gitukod naningkamot ang relihiyon nga ang tao madala ngadto sa Ginoo. Di ba? Ingon na ang relihiyon. Pero ang Dios mo ni naghimo, dili na kinahanglan nga ang tao maningkamot. Kay naningkamot ang tao pinagi sa relihiyon nga ang tao madala ngadto sa tiilan sa Dios. Lahi ang pamaagi sa tao. Pero ang Ginoo ingon siya, gihatag na niya ang bugtong gasa, dili na ta kinahanglang maningkamot tungod kay ang Ginoo namo inhimog lakang aron makapaduol nganhi kanato. Mao na mga kaigsunan. Kinahanglan ta masayo ni ana. So ikaduhang punto, una napamanta sa unang punto, reproof of wisdom, unang punto. Sa ikaduhang punto, rejection of wisdom. Atong isgutan may gala kining pagsalikway sa kaalam. Unsay dangatan sa mga tao. Ingon sa verse number sa Proverbs chapter 1, atong balikan ang atong text, chapter 1 verse number 24. Ingon sa dinhi, because I have called and ye refuse. So ni-reject, di ba? Rason for rejecting wisdom, they despise God's reproof. Ilang gitamay ang pagbadlong sa Dios. Mao na may galang anong daghan kayo nga mga tao nga misalikwes pulong sa Ginoo, misalikwes kaalam. Ngano ang mga rason niya na tungod kay ilang gitamay ang pagbadlong sa Dios. Ang kalibutan puno sa mga tao nga nagtamay sa pagbadlong sa Dios. Bisan kinsa nga mutamay sa pulong pagalaglagon. Apan siya nga mahadlok sa sugo, unsay resulta? Pagagantihan. Nasa verse number 25. Unsay giingon dia? But ye have set not all counsel,
and would none of reproof. Mo na nga walay naminaw. Pero ingon may gala ang Proverbs sa chapter 13 sa verse number 13. Ingon din may gala ang pulong sa Dios. Whoso despiseth the word shall be destroyed. Ana, pulong na sa Ginoo nagsulti ha. Prinsipyo sa Ginoo ni. Mo ni iyang prinsipyo. But he that feareth the commandment shall be rewarded. Now, ang kalibutan, si bisan kinsa nga motamay sa pulong pagalaglagon. Apan siya nga mahadlok sa sugo pagagantihan. Mo na may gala. They hated knowledge. Ang mga tao nga nagdumot sa kahibalo naa sa verse number 29. Unsa bay gisulti may gala sa pulong sa Ginoo. Ningon siya chapter 1 verse number 29. Murag din nato ni Muhammad no? Ato ning tibabason ugma kay napata si kaduhang punto. Rejection of wisdom. Mga rason ba nga ngano ang tao musalikway sa kaalam? Nganong nagdumot sila sa kahibalo sa verse number 29. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Kay wala nila dawat, wala nila gipili ang kahadlok sa Ginoo. Ang kahibalo nagdala og responsibilidad og pakawalay tulubagon. Ang rason nga ang mga tao dili mo basa sa ilang Biblia o musangyaw tungod kay sila nagdumot sa kahibalo sa Dios. Unsay giingon sa Proverbs chapter 1 sa verse number 7? Unsay giingon? Ang giingon dia, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ang kahadlok sa Ginoo, ang pagrespeto sa pulong sa Ginoo, mao ang sinugdanan sa kahibalo. Kung gusto di kag mahibalo sa pulong sa Dios, maminaw ta sa iyang pulong. Og ang pulong sa Ginoo maghatag kanatog insakto nga instruction. Apan ang mga buang magbiyay-biyay sa kalam og pahimangno. Mga buang, ang mga tao nga nagsalikway sa kaalam ginatawag nga buang-buang sa kasulatan. Mo na description sa balang kasulatan ha. Mo na prinsipyo sa Dios. Ang Ginoo nagahatag og kaalam gikan sa iyang baba, nagagula ang kahibalo og pagsabot. Mo nang giingon sa Proverbs chapter 2 verse number 6. Wala gyud magkulang ang pulong sa Ginoo. Mamatay ta nga dili ta magmahay istong kinabuhi kon kita nakabato niini. Ningon sa Proverbs chapter 2 verse number 6, for the Lord giveth wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. Sa diha mo basa ka sa pulong sa Ginoo, kay kining Biblia, kining pulong sa Dios inigbasa nimo niini, hulagway ni Hesus Kristo. Kinsay pulong nga nagpakatao? Si Hesus Kristo. Mao na makaigsunan ang kahadlok sa Ginoo, mao ang sinugdan sa kahibalo. Apan ang mga buang nagbiyay sa kalam og pahimangno. Ang mga tao nga nagasalikway sa kalam ginatawag nga buang-buang sa kasulatan. Ang Ginoo naghatag og kalam gikan sa iyang baba, nagagula ang kahibalo og pagsabot. Kay kisa may muhatag kanatog pagpanabot sa diyang mubasa ta sa pulong, ang balaang espiritu. Ang Dios nagsulti pinagi sa iyang pulong. Kung atong tamayon ang pulong sa Dios, atong gidumtan ang kahibalo sa Dios. Di ba? Mo nang naa. So, they have no fear of God. Walay kahadlok sa Ginoo, walay pagrespeto ba? Walay pagpanumbaling sa pulong sa Ginoo, gibaliwala ra. So, ugma ato ning hisgutan, ato ni padayon sa paghisgot kon ug mga adlaw hatagan kita og kahigayunan sa pagpadayon niini. Atong pangayon sa Ginoo nga tagaan pa kita ugma og higayon nga makapadayon sa atong hisgutanan. Pero kung dili, awat mahimo kay pagbuot man sa Ginoo, di ba? Kitang tanan mahigala mga matay ta. Kay bawat mga matay ta apan wa ta kay balo kun kanusa. Kung kitay pabuton mahigala o kung kitay pabuton, maingon gyud dayon kita nga Ginoo, pwede ba nga dili sa kun nimo kuhaon? Di ba? Kung kitay pabuton kay di man ta gusto mahigala kamatayon, pero kay wala na gipahibalo sa Ginoo. Kung kanus ata mo mamatay, di ba? Kay balo tanan nga mamatay ta apan wa ta kay balo kon kanusa. Kay wa man ta kay balo kon kanusa,
unsa man nga klase nga pagpangandam ang atong angayan nga buhaton. Ang angayan natong buhaton nga pagpangandam mao ang pagpakigrelasyon diha sa Dios. Gihatag na ang iyang bugtong gasa. Ang bugtong gasa niya mao si Hesus Kristo. Nganong dili man ta modawat ni Hesus Kristo? Nganong adto pamanta sa mga pagtulon-an nga binuang atubangan sa Dios. Sa atong hunahuna, sa atong mga pagtuo nga kining atong gihimo matag adlaw, maayo ni para nato. Pero kung adto ta mahigala sa prinsipyo sa Dios, ato makaplagan siyang pulong nga kini di atong gipanghimo ning kalibutana, dili day maayo. Ako bitaw, nakahuna man ko, kaniadto mahigala abi na kog maayo to akong gihimo nga matag kadlawon magprograma ko sa radyo, maghatag kog numero. Abi na kog maayo to. Pero sa mata sa Dios dili di ay. Ako nasayran nga nagdala daytog kalaglagan, padung lang dayto sa impierno. Ako mahinungdan ni atong mga tawo nga maimpierno unta. Di ba? O, kung nagpadayon ko ato. So, salamat sa pulong sa Ginoo nga naghatag pahimangno, naghatag pagbadlong, naghatag pagtulid alang sa atong pagkamatarong. Wa naman tay igong panahon. So, ugma lang nato ni tiwason kung hatagan pa kita sa Ginoo og dugang adlaw sa atong kinabuhi nga makapadayon sa atong isgutanan. Kaya ang tanang butaning kalibutana do na may kinutuban. Sama sa atong panaguban nga doon ay panahon sa pagsugod og dinhi magutloa oras na usab nga kita manamilit. Sangan sa atong station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan KSR Nonoy B. Magpasalamat ug mingon mayong buntag iligan.